Ania karon ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao si Attorney Ruben Canoy sa iyang Perspective. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga igala, kumusta? Sa alas 10 sa gabi sa miaging Biyernes, Febrero 10, ang Surigao City ug Pintuyan, Southern Leyte, gitay og sa kusog nga linog nga intensity 6.5 sa Richter scale. Ang Mandawi City, San Ricardo, Limasawa ug San Francisco sa Southern Leyte sa intensity 5. Ang Hinunangan, Southern Leyte ug Butuan City sa intensity 4. Ang Hibok-Hibok sa Camiguin, Tulusa ug Tacloban, Leyte, Bislig City sa Surigao, Hingoog City ug Misamis Oriental sa intensity 3. Ang Cagayan de Oro City, Talacogon City sa Agusan del Sur, Dumaguete City ug Cebu sa intensity 2. Ang Richter scale sukod sa intensity kung gikusgon sa linog, gikan sa labing hinay nga intensity 1 hangtod sa labing kusog nga intensity 12. Gikan sa intensity 5 hangtod sa intensity 8, ang linog makaguba na sa mga Pinoy-anan, makatumba sa mga taas nga gambalay, makapukan sa mga poste sa elektrisidad ug punuan sa kahoy, makabuak sa mga daan nga semento ug makahugno sa mga tulay. Ang linog sa Bohol nga nahitabo kaniadtong Oktubre 15, 2013, gisukod sa intensity 7. Labaw lang og 5 ka puntos sa Surigao nga intensity 6.5. Unom da ka tawo ang gitaho nga namatay sa Surigao. Apan sa Bohol, 222 ang patay, 8 ang missing, 976 ang samaran, ug 73,000 ka mga dakbalay ang naguba. Ang linog sa Bohol giisip nga labing magub-anon sukad sa linog sa Luzon 23 ka tuig kanhi. Suma sa mga eksperto, ang Bohol mura gihogan og ikibali 32 ka bomba atomika nga nagpapha sa siyudad sa Hiroshima, Japan sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Giingon sa PHIVOLCS kon Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang mga linog nga nagtayog sa Bohol sa 2013 ug sa Surigao nining tuig 2017, tectonic in origin. Sa inato nga pagkasulti, resulta sa paglihok sa liki sa yuta nga ang usa ka bahin mo pataas samtang ang pikas nga bahin mo paubos, o diba ang duha ka bahin magbuwag sa wa ug sa tuo. Sa ato nang gisgutan sa miaging mga sibya sa perspective, pagkatao sa atong planeta, bilyon ka tuig kanhi, ang natunaw og nagkalayo nga mga bato milugdang sa kinauyukan sa sentro gayud sa planeta ug usahay mubusikat isip nga bulkan. Alang sa dugang kasayuran, ang mga bulkan nag-alirong sa dakong dagat Pasifiko nga gitawag og Ring of Fire ug dinhi usab kanunay dunay linog. Ang Pilipinas nasod sa peligrosong Ring of Fire na naglangkob sa mga nasod sa Chile, Mexico, tinipong bansa sa Amerika, Antarctica, Russia, Japan, New Zealand, Papua New Guinea, Indonesia, Canada, Peru, Taiwan o Guatemala. Sa lunhaw pa ang atong kalibutan, ang yuta nga naglimin sa planeta nabuak sa pila kadapit ug nahimong mga kontinente ug kapupudan ug mga po. Ang liki gitawag sa Ingles og fault. Ang paglihog sa liki kon fault mo hinungdan sa linog ug mo epekto sa tsunami kon mulihok ilawom sa dagat. Ang poong tsunami hinapon nga ang kahulugan dako nga bawd nga usahay mo labaw sa lubi ang kahabog. Sa Marso 11, 2011, naglinog ilawom sa dagat Pasifiko 72 kilometros gikan sa baybayon sa silangang Hapon. Ang higanting tsunami nakaguba sa daghang syudad
o kapin sa 230,000 kamulupyo ang nalumos. Sa Pilipinas, ilista sa PHIVOLCS ang 5 ka fault lines kung liki sa yuta nga angay bantayan. Una, ang Marikina Valley Fault nga mutadlas sa mga lalawigan sa Rizal, Laguna, Cavite ug Oriental Mindoro. Ikaduha, ang Western Philippine Fault. Liki nga mudagan gikan sa Luzon Sea, paingon sa Mindoro Strait, paubos sa Panay Gulf, hangtod sa Sulu Sea. Ikato, ang Eastern Philippine Fault, liki nga kilid sa Philippine Sea, ang dagat nga naguwang sa Pilipinas ug sa China. Ikaupat, ang Southern Mindanao Fault, liki nga gikan sa Moro Gulf, gikan sa Zamboanga, paingon sa Celebes Sea sa Indonesia. Ug ikalima, ang Central Philippine Fault, liki nga mutadlas gikan sa Ilocos Norte, Aurora, Quezon, Masbate, Eastern Leyte, Southern Leyte, Agusan del Norte, Agusan del Sur ug Davao del Norte. Ang barangay gen sa Ugon sa lungsod sa St. Bernard, Southern Leyte, nahimutang sa Central Philippine Fault. Sa Pebrero 7, 2006, ang gen sa Ugon gitayog sa hinay nga linog. Ang gikusgon sa Richter scale intensity 2.6 lamang. Apan kay wa may hunong ang pag-uwan sud sa napo kaadlaw. Ang yuta sa ginsaugon nahumok. Og sa hinay nga linog, ang lapok midahili sa bukid og natambakan ang tibuok barangay ginsaugon. Kapin sa 1,000 ang namatay. Lakip ang mga bata og magtutudlo sa eskwelahan nga nalubong sa mudslide. Suma sa PHIVOLCS, ang Marikina Valley Fault delikado kaayo. Kay mutadlas sa moderno o mauswagong bahin sa Manila. Sama sa Eastwood, sa Rockwell, Ortigas Center, Bonifacio, Global City, Ayala Center, ug Alabang. Nagpahimangno ang PHIVOLCS nga hayan ang liki sa Marikina Valley Fault, mulihok sa bisan unsang orasa, kay napog usa na katuig nga wa kini moirog. Tungod sa kadaghan sa mga mulupyo, ug tungod kay kasagaran, ang mga dakbalay nga kondominium moabot gikan sa 50 hangtod sa 100 ka andanas kataas. Kung maglinog, gibanabana nga ang patay hayan mokabat sa 120,000 ug 2 ka milyon kinahangan pugson pagpa-evacuate. Tinuod ang nasudnong kagamhanan nangandam sa mga katalagman. Adunay national ug local Disaster Risk Reduction and Management Council. Apan samtang ang bagyo mahibaw-an asa og kanus-a mohampak, ang linog dili gayon matagna, asa og kanus-a mobagdos. Sa China, namatikdan na sa dili pa moabot ang linog, mga hayop mag-alindasay, mga iro magtaol, mga baboy mag-iwik, mga baka o karnero mag-inga, ug mga kwaknet manggawas sa ilang langob. Kung magsuliyaw na sila, ang mga insik magsugod na dayon pagbakwit sa ilang Pinoyanan. Apan dili lagi tanan mo tuo nga ang mga mananap makasense, matud pa makahangkag sa umaabot nga linog. Busa dili katinga nga libo-kalibo ang mamatay kung maglinog sa China. Akong balikon, wa pa maimbento ang kahimanan nga makatagna asa o kanusa mo bagdos ang linog. Ang atong mahimo, paglikay sa katalagman, mao lamang ang pagtuman sa pila ka safety tips kung sugyot sa kahilwasan sa mga otoridad. Ania, kinahangan doon na kay plano unsay buhaton kung maglinog. Patambag sa mga eksperto unsaon paglig-on sa imong Pinoyanan, sama sa pagtangkil sa mga muebles sa bongbong o pagtaod og lig-on nga siradura sa mga estante aron dili matumba. Pangita daan og lawak sa bahay nga imong kadaganan in kasog maglinog. Pilia ang lugar nga dili ka mahugan og mga butang. Pag-andam og igo-igo nga pagkaong dilata. First aid kit sa tambal. 2 ka galon matag tawo sa tubig nga mainom.
maskara og anti-ohos sa abog, radyo ug mga flashlight nga di baterya. Tun-i unsaon pagsira sa tubig o pagpaong sa elektrisidad. Kung mabati nimo ang linog, upo diretso ug suot ilawom sa lamisa. Puyo gayod suod sa bahay, hangtod muundang ang pag-uyog ug siguro ka nga okay na ang pagawas. Palayo sa mga estante ug mebles nga hayan mapukan kay matumbahan ka unya. Ayaw pagduol sa mga bintana. Kung anaa ka pa sa kama o higdaan, ayaw glihok o panalipdi ang imong o sa unlan. Kung atuwa ka na sa gawas, pangita og lugar nga layo sa mga dakbay, mga taas nga kahoy, ug labaw sa tanan, layo sa mga linya sa elektrisidad, ug paghapla dayon sa yuta. Kung nagsakay ka sa kotse, ipahinay, ug adto ka sa dapit nga hawan. Ayaw gawas sa sakyanan, hangtod nga ang linog mohunong na. Mao kadto ang maymay sa Red Cross ug sa mga punuan nga kinahangan atong sundon kung dili kita gustong maangin sa linog. Pag-andam, pag-alisto ug pagpanalipod. Kiniday atong mahimo paglikay sa kadaot sa katalagman nga mas peligroso sa bagyo. Mingon ako nga mas peligroso sanglit dili matagna, asa og kanusa muhasmag ug sa kalit mo papha sa atong mga kabtangan ug kinabuhi. Kini si Attorney Ruben Canoy nga manamilit no sa abog moingon, ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat ug hinaot nga ang Dios magauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang panahom nga inyong nabati, kaugalingon ni Attorney Canoy. Walay kalabutan ang istasyon o ang mga tigdumala niini. Mga tigdumala